Na ay bag-ong gipost si Mr. Daryl Villanueva aka Boy Hilak nga nakig-challenge sa tuwa og debate. Actually naglungot-lungot gyud sa skuha eh. Ngano man kay pila na kaatbangan na mo ani nga wa gyud ni siya kapuntos eh. Wa gyud ni siya kabarog mo na nga magsige challenge sa atua. Gusto gyud niya nga makabawi ba? Makabawi kung baga ba sa mga kaparutan nga iyahang naangkon na nako. At the same time, nag-challenge siya, gipost niya sa iyahang gitawag og wall. Gilitok niya ang ato ang pangalan kini. Kini nga tawag ini nga challenge nga pamatud-an nako Argesino pamatud-an niya rather. Pamatud-an daw niya nga ang templo ni Kristo iyang giparehistro. Actually general term na eh. Dili particular. Makigdebate gani ka. Sige mag-angkon ng mga tawhan na nga debater daw ni sila. Di ba kung makigdebate gani ka, mag-create kag particular topics and at the same time particular pud ang interpretation. Kaya kung mogamit ka og general term, daghang kay nag-interpretation, di ta maghuman ana. Unya mawala na ang objective sa debate nga a way of liberating the truth. But pasabot niya na usa sa pamaagi nga ipagawas ang kamatuoran. Kaya kung general term ang imuhang gamiton, ang mahitabuan na daghang kay tag-abtan. Daghang kitag abtawag ining adtuan kong baga. Kaya ang question na kaysa ng templo ni Kristo diha? Kamo ba na? 70 Adventist ba na? O kinsa man nga templo ni Kristo? Kaya ang tanan, nag-angkon biya na sila tanan, kanang not less than 43,000 Christian sects, puro na nag-angkon nga templo po sa ni Kristo. So gusto na ko particular. Dawaton ko na imong challenge. Pero ibutang ang pangalan nga Seventh-day Adventist. Ibutang sa tawag ini sa topic. O, di ba? Ang gingon nimo templo ni Kristo. Ibutang nga pamatud-an nimo nga ang Seventh-day Adventist mauna ang templo ni Kristo nga iyang giparehistro. Sumala lamang sa Biblia. Og sigurado ko di nimo sukol si kuan ani. Di nimo sukol si Mr. Villanueva ani kay hilig man sa general term kay para magapangilad ba. Nya ko di man ko gusto magud-ana nga bitang nakik-ergo ko, makigdebate ko nga wa tay kapaingnan. Puro lang opinion ang ato ang ihatag sa gitawag og publiko. Gusto nako na atay kapaingnan. Mo nang para klaro ibutang ang term, ang title sa inyong simbahan, the Seventh-day Adventist. Pamatud-an nimo nga ang Seventh-day Adventist mauna ang templo ni Kristo nga iyang giparehistro. Sumala lamang sa Biblia. Wala gitawag og lain ha. So, kung imuha ng tawag iniibutang, madayon gani nga tong debate niya. Pag abot gani nga mag-schedule ta, wala sa kita og tiil. Kaya daghan ba kayo mo og tawag ining rason? Pag abot ana nga naanas panlaw sa debate, magsakit na yun mo. Diba? So, gusto na ko nga iklaro. Gusto na ko particular. At the same time, syempre, sa kunang giingon na ganina, nga kung maghimo magog topic, di lang ikaw mag-vote. Dapat kitang duha ang mag-vote sa gitawag og topic. Gusto na ko particular. Gusto na ko ibutang gyud ang inyong name. Kung ibutang ni Agi nga nag-challenge sa sakong debate, o gihapon ang imuhang tawag ng sistema, general term gihapon imong panggamiton. Ayaw, ibutang ang Seventh-day Adventist. Ang inyong connection ba? Kamo ba kamo? Ipamatud ninyo nga kamo nang iyan ni Kristo. Pamatud ninyo nga ang templo ni Kristo nga iyang giparehistro kamo na Seventh-day Adventist na sumala lamang sa Biblia. Yung manday mo nga, giusab man ang tawag ining topic. General magud ang topic. Gusto niya ko particular. So, paabuton na ko ang imong tubag, gidawat na ko ang imong challenge, provided, ibutang ang Seventh-day Adventist mauna ang templo ni Kristo kay para madayon ang atong debate. So, gusto na ko nga mutubag pug ka og tawag ining video recording kay para at least na ako record, di ba? Na ako'y kanang klarong record concerning sa ato ang tawag ining kasabutan. After ana kung magkauyon ta, yon maghimo tag pre-debate conference kay para ang mahitabo ang ato na lang uyunan, ang ato ang rules, ang ato ang gitawag schedule sa debate. Kay para masiguro nato ba nga nagiti ka paingnan duha. Either kung mapildi ko o ate mahimo kung mapildi ko. Pagkaman pero mapildi ka, dako ika nagkawalan sa imuha kay kabalo biyata nga gihilakan biya ni muna. Sige, paabot ko si Montubag. Ang Old Covenant o daan ng pakigsaan, Israel ang gitagaan. Ang bagong pakigsaan, Israel di ang gitagaan.
ayaw usba ang Biblia. Ano yung dungagaman ninyo ang gitagaan mga hinti dili mga Israel? Yung magkutlok-kutlok dahil nga, kamo nagpaka-Hudiyo, pero sinaguga di ay mo ni Satanas. Wala ba mo mahibalo nga ang tanan Biblia? Gikan sa Hudiyo, Roma 3:1. Ha? Gikan sa Hudiyo, walay ato. Kung imo ning dawaton niya mo, ingon dahin ka, nga dili kang Hudiyo, ayaw na lang dawata ang Biblia, kaya ang tibok Biblia, gihatag sa mga Hudiyo. Sana to Roma Kapitulo 3, versikulo 1, nag-ingon igsoon, 3:1, ato makita dire. Okay? 3:1 nag-ingon. Unsa man di ay ang bintaha sa pagkahudiyo. Unsa may kapuslanan sa sirkonsisyon, daghan bisan asa ipaagi una sa tanan. Ngadto sa mga Hudyo, gipiyal ang pulong sa Dios. Gikan sa Henesis ngadto sa Malakay, gipiyal sa mga Hudyo. Gikan sa Mateo ngadto sa Revelation, gipiyal sa mga Hudyo. Pangutana, kung dili ka musunod sa New Testament nga gikan sa Hudyo, unsa may imong libro? Sa matingala kung ayaw na ngayon sa Hudyo. Unsa lagi ato libro? Wala ato Yan is mga Hudyo tanan. Walay supak nga ang pulong sa Dios or ang balaang kasulatan kanang mga sinulat nga pulong sa Dios gipiyal o gihatag ngadto sa gitawag og mga Hudyo. Ngano man kay mao man nay kamatuoran, mao man nay gisulti sa balaang kasulatan og nalatid pud usab sa gitawag og kasaysayan. Ang question ang nagkaruntoy kung naa ba mo'y labot anang mga Hudyo. Kaya kung imuhang ipilit ang imong pangunahon lang, sige, Hudyo gitawag ining gitagaan. Ang problema ana nganong naaman ka sa sektang gitukod og Amerikano. Nga ang kanang sektang gitukod og Amerikano wa man apiyali sa Dios sa iyahang gitawag og pulong. Ngano diha man kanang pasagop? Ngano diha man kanang pastoy-pastoy sa sektang way koneksyon sa gitawag og mga Hudyo. So therefore, wala may katungod nga mogamit anang balaang kasulatan. Wa may katungod nga magtudlo-tudlo mahitungod anang balaang kasulatan. Ngano man kay ang gipiyalan sa sinulat nga pulong sa Dios mauman ang mga Hudyo. Iyang pangutana basi unya og baliho na sabta ining atong higala nga pastoy. Unsa may kanambigitan pud sa gitawag og Romano Katoliko diha sa Biblia nga Hudyo man ang gitagaan sa gitawag og gipiyalan sa pulong sa Dios. Remember nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, historically and biblically speaking, gitukod ni Kristo nga Hudyo. Mo na ang simbahan Katoliko na ay katungod nga mobasa, na ay otoridad nga mo interpret, ngano man kay again ang pulong sa Dios una gipiyal sa mga Hudyo, pagkahuman si Kristo nga Hudyo nagtukod niining mong simbahan na og siyempre kay iya man ng simbahan, ang simbahan niya mismo nga gitukod og Hudyo nga si Ginoong Jesucristo. Mo'y nisulti nga tuuhan kining maong mga libro ang Old and New Testament nga sinulat nga pulong sa Dios. Mapagtuon gud mo ang balaang kasulatan, di ba? Kada dingingon ni Kristo, ako gyud nang ginabalik-balik always. St. Matthew chapter 16 verse 18, et forte infernon prevalebant adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Then ingon pa ni Ginoong Kristo, I will be with you always till the end of time. St. Matthew chapter 28 verse 20. Kanya may lang simbahan nga tawag in makatudlo nga kanang iglesia may exist from the first century until now. Walay lain ang simbahang Katoliko. So buti pasabot kanang giingon nga pagpiyal sa pulong sa ngabto sa mga Hudyo, tinuod ka na og ang perfection, ang paghingpit ni anang maong gitawag og pagpiyal ang atong Ginoong Jesucristo. Yan na si Kristo nagtukod og iglesia, nagtukod sa simbahan, ug kanang simbahan na mao ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala ni lain. So therefore, ang Katoliko sa karon nga panahon sa Bagong Testamento siya ang gipiyalan. Nga naman kay si Kristo man ang nagbuot. Magbitaw nga basahon niyo mga history, ang mga apostoles, mga Catholic writers, o kanang New Testament, usa ka na ka Catholic written scriptures. dili Seventh Day Adventist nga naman, Seventh Day Adventist kalayo ra in taon ana nila 1863. Mo na nga kini implied nga ni angkon si pastoy nga wa sila katungod nga magbasa-basa, mag-interpret,
magtulot-tudlo, mahitungod sa Biblia. Nga naman, kaya may connection sa Lasodyo. Wala mas connection. Yang simbahan Katoliko, tungod ni Kristo. Kasi Kristo man ang founder ni ini, naa siya connection in the sense kang Kristo nga magtutukod ni ining maong gitawag og iglesia. Ug may gisugo niya, panlakaw kamusta ng katawhan, paghimo mo mga tinunan, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala ilaing gisugo ana, ang simbahan Katoliko ra. Seventh Adventist, sulpot lang man na. Muna nga, umutuo mo aning pastuya, bali sa grasya ganda yung kalag, may impyerno yun. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.